ug ikaw lagi ikatubang ni Aliana, jagi mo sa nila Mickey Mouse, tis na mo buwag nimo. Siguro sa katubang. Okay, kisa Mickey Mouse. Ah, sa putong kisan. Kung sa kadzag makakita kami Mickey Mouse tinuod. Mickey Mouse na buhi. Hi guys! Matong hapon, ako na po rin si Reverse karong adlaw, December 21. Nakaulit na gasog ko, gikan ko sa Tagbilaran. Dito ko sa Tagbilaran, dihas kuan. November 17, dito na ko kay gipaad tuloy ko sa gagaw. Kaya niabot na mga gikas Manila, basta mong uli na si Zakay, daga may mga panglakawin mong ako ibilin dito silang bahay. Nanda na ako sa bahay. Ang ipakita rin jug kuan. Regalo ni at tinura para ni Aliana. O kung kapalit og regalo. Ay, wa ba ko nakasuroy-suroy, dito ko sa bahay sa ganang bantag nato ko kasi nakoy pagumangkon na rin parita po sininaan sa ara makakuan daghan ni taon sa maglaba dagang mo tong wala man ko nilos og palit ning uli ko. Aga na palit ko ano dud sang gatoy. Maoran sa. Tanawan ninyo guys. Ag regalo ni Aliana. Tanawan nito ko sa reaction ni Aliana sa isang regalo nga madawat nga giputos ni Atinura. Si Zay pabrihon na rin tayo. Dara. Parang nay, sadyo ag presko ang Aliana dali dali. Lima ko kapre. Gisiya. Uy, kamo mo day. Puro man Mickey Mouse. Ha? Ngawas di. Tanaw mo. Hitkad. Uy. Halalamiun. Hello Kitty. Gana kada di. Ganahan. Tanawa. Giganahan ba siya sa Hello Kitty guys? Mamala isang ganahan mga cartoon karakter. Gabi sa Hello Kitty sa kasama mong ngayon. Salamat Atinura. Nanda sa pailain. Ano pa? Napay. Pakita. Yeah. Napay headband. Napay kuan laso-laso. Hindi mo nang ingana. Basic up ko. Di. Ito mo sa diat papud. Kanang kuan sani? Hirupin ba ni lagi? Paghook. Anda. Dapoy jumper. Gilagalo ni Atinura jumper o kaning nay Mickey Mouse. Oh, Mickey Mouse. Jumper og Hello Kitty nga. Si Nina. Anda nalipay ka day. Nalipay. Dede apa day? Aman. Tanawa, Barbie. Itkad. Ganahan ka? Ganahan. Kapataguin ng nanay kay suot nimo mulakaw ka. Basic up. Sakar eh. Nakasod. Ganahan ka. Nanda maorat to guys, so ko kapalit-palit. Bisag sa kabuok. Kay wala lagi maglaba dagang ubasan ni dagang tao. Dasa may ingan ni kuan day Atinura day. Merry Christmas Atinura. New Year Atinura. Nalipay siya sa kuhante nga nadawat. Ganahan man na pa siya sa Hello Kitty. Basta mga cartoon karakter ganahan siya. Mickey Mouse, Hello Kitty, nga nanasig na tanaw. May dyan ganahan. Nalipay ka day. Barbie, may dyan gituman eh. Barbie o Hello Kitty, may dyan siguro da. Pero nasa sa jumper na eh. Nga para sa ng Barbie da, jumper. Asayal. Alam mo, bago marang sena, bago lang pinalit. Bago lang may panilit. Bago ng Hello Kitty na eh. Na jumper, para sa si Zardari na eh. Pare. Sa kari dress. Lamera ba color kay mga kuan maong. BNY din si Za. BNY. Ayun mo na Alam, buwa day. Ang patago ere lang daghan na si Nina. Nalipay si Aliana kadaghan na si Zai si Nina. Tago yung sanay. Na, pagkuan na kung hirban nimo. Yeah. Napasa hirban og. Laso-laso nga hirpin. Oh, hirpin ba na? Sa tawag na na.
Oh, di ana. Nandiyan sa na dia. Oh, ang puso na nga ni ana pinaskuhan. Ang dagana, salamat Nora. Ang yatag na lamiun. Laday. Ang dayo, marugay. So, Pasko day nga ni Onday. Pin. Ang ako lagi na ito ko kay Sim ganang buntag. Kay, gitaganan pa kong atinurang pinasukuhan. Nato ko kay Sim kay imupayat dengan takog o nanay sanina o katatay pod nga short. Ay, ang short ito tayo gisi-gisi na. Bitaw. Mama bitaw. Mupayat ang takog short baka nang humukon baka mo nang pajong. Karap ito mo nang pajong mo nang ganang tatay kay kuno may alimuot. Nandiyan ka nakita na ito ko araw ng hala. Di mo ko pa-afford. Kaya tagkuhan man. Sibinarid man kapin. Nandiyan na. Arap mo siyang mahalad siya. Dagang kwarta. Igo-igo rapod. Puro na lang. Manong makasweldo na ko. Sunod adlaw. Mabilak adlaw. Makasweldo na po ko. Ipada na ako. Nasaan sa? Ipada na ako. Nalipad ako ng Aliana. Yehey! Alang ipada na ako. Salamat eh. Ano na pa sa Aliana? Yung mga hatag regalo eh. Hindi na pala makatawag eh. Ay, itong ipataguan, Zed. Ano, mabalik para po sa Tagbilaran, guys. Inig magpasko. Ay, sa Tinura, naman sila ilakaw lagi. Ako may ibili na ito sa ilang bahay. Kung anong mabalik ko, inig magpasko. Pero ugma na po may ilakaw, ugma. Nza. Pila pag ko kaadlaw na wari sa bayan, za. Natinga ko kay mga buwak lagi. Nagkarauyid ang mga buwak tanan. Grabe. Nza. Pagkabot na daras bahay, gipang paadyo lang nanay, gipang arin sa mga butanganan, nalipay po ko kay isa pong giluwas agang buwak. Ang pangsugay mo yan na, ang kuhan. Kay, nagkaroon na lagi. Dagang tricolor, namatay dyan. One of the si dahon. Itong cheese dyan. Nay! Bet-bet mag ang mga buwak. Nasa guys, yung sarap po kay kuhan, nagpaadong sa kulot sa taas, sa mga hidaanan. Basig, daghan po ito yung mga agadod. Ang sa mayor de ko, nawa po mo ari-ari. Sa katong nilakaw ko. Wala po sa mayor nila agdaris bay. Ako na sa Trabulones. Nza. Wa pala ko po abot ang gazang pin. Hala. Tuwi lang po sa mayor. Nza, okay ka day. Wa ka na itag day. Wa res pro may katay gilakaw po. A few moments later. Bitaw gas na. Tagaan na po kung atinurag sa nina nga Mickey Mouse. Part na siya nga, pajama na. Asa ilan na kasi nagatubang lagi na ho. Mickey Mouse! Ha? Mickey Mouse! Sige nagatubang na ho. Mickey Mouse! Hala ka day, sila ba tumang day? Ano man eh? Dito na matulin. Mickey Mouse! Mickey Mouse! Mooney Mouse! Mooney Mouse! Sige rin, Mickey Mouse! Mickey Mouse! Mickey Mouse! Ako, Mickey Mouse, saman. Dado. Ha? Nasang jacket. Daghan mo kay Mickey Mouse, no? Huwag ikaw lagi ikatubang na alianan, sagi mo sa nila Mickey Mouse, isa mo buwag ni mo. Sige rin sa katubang. Mickey Mouse! Ha? Mickey Mouse! Isa mo tayo mo Mickey Mouse. Ama, isuot, babe. Kapag naman pa yan sa naghamag ka Mickey Mouse. Kami sa ito. Ako man laman, iligo ni mo. Sige, katubang lagi na ha. Mickey Mouse! Okay, kisa Mickey Mouse. Nga, sa putang kisan. Kung sa kasag makakita ka Mickey Mouse tinood. Mickey Mouse na buti. Mickey Mouse! Bonnie Mouse! Bonnie Mouse! Bonnie Mouse! Bonnie Mouse! Hay mo ni Mouse. Oh!
Sino tabang sa sino lagi? Mouse. Mang Mickey Mouse na mamidaling tanan. Mickey Mouse. Kumusta ka, Mickey Mouse? Gimana mo tingog? Sandra?